Okay, good morning. Maglimpyo mo sa likod. Tapos ko. Bas misis. Turok sa Bisos Palmira. Ako nang itanong. Dili video pero mo. Nga. Lah. Terus kayo. May mga tanaman may mga sili. Di lang kayo madungo ang kamera mo terus kayo. Kuan mo siya. May mga sili akong di pang sabig dito. May mga limonsito. Limonsito na pa mga pinya. Palmira kasi kining palmira gitu na ko ditanong kay bugong siyuta niya. Kaya ko kita niya okay. Bugong siyuta ba? Kay bah ko ano bakilit ko ni dire. Sika sirag ka ano na siyuta. Uban ka dito. Nauban na yan mga. Ano lang oh? Oh, yeah. Yung mga laya, may mga kanon din niya. Kaupan niya naman ikon. Tapos ko nang mainit na ang panahon. Tengah kahoy mga ito siya. Turbo kayo. Kalau mahawan ito yung pamutlon. Pangbutan ulit ito, paglabay yung kasulangan. Ini po yung mga Adlang Domingo ron mga suski.
dito. Ano din? Para sakto. Hmm? Ano? Grabe lamok. Maski bisag ka lihok pa. Pamaak. Di ba lamok? Kung kay lamok ko ito sti. Yung siya sa doon nila muka. Muko. Ay. Kung yung magsuski, basta tingulan, pas-pas kayo mo tubo sa bot. Limahan mas ulan. Kita na kung naipunahan ng magsuski kaya pandin si musika bibit ang mga lapok ba, tuyota. Kasi ma ulan kaya sagot kayo.
Tama ko kita sa kusina ay nagkuan. Naikatail si Arlio. Nagkatis lang tayo. Tama kayo. Siya. Yung tusyo, kumutol ko rin. Kumusta na? Kanya. Okay. Sagabal. No? Sanga sa Servilas. Kapit yuta. Tubo ni magtutuwa. Tubo ni sa tumba, ni katumba niya. Pero gyapon basta pagyan ang buko.
landong ito ina. Karon gawa ng adlaw. Salam. Ada slalom. Yo, slalom deh, sulut. Di mga sakuan, magpalabayan. Oh, dili day ay. Ani? Kita suka aku dah. Kita suka aku dia, ngawala. Durian masuk sih. Durian ini bakal tupok, saluk na. Di puno kaya ini, besi kelapuk. Dahon. Tapos siya.
tuski. Hinumdum ko sa among trabaho sa unang tuski. Nani kaya po. Mantrabaho ng mga guna mi kuan. Ning asinda ba tubahan. Basta ko pamilya ko sawa. Ug si Andrew mga tuski. Tulog niya. Jagmay pa yung mga manghod. Uban-uban mo dito sa katubahan. Kasi nagkita yung dito sa katubahan mga tuski. Kaya tagas ng tubo. Para misto ako nga. Grabe ka igang. Landong pero igang. Grabe ka ginhawa. Landong ko sa ngayon mo. Ngayon mo trabaho. Mangguna niyo yung pindah. Alat dan ini ke bawah. Pero sa ubos ng ubos sa servilas kayo para nga tapos yung nakuan tapos yung kulungan kawanan na kulaan. Pero magitapong sagot dari palaya. Maring dauban. Terus pinya. Terus pinya itu sih mas, itu loh.
Yan yung mga highway ang ito mo sagot. Ano siya? Luya. Luya. Bisaya. Luya. Parang luya ba? Kapoy. Yan. Sa Tagalog, luya. Sa Bisaya, sa luya, sa amo, Bisaya, naluyahan, di kapoy. Kasi diferensya. Luya sa Tagalog, sa Bisaya, amo, luya. May bungas manggati ako ito sila. Madumlangis mga bata nasa tago, nasa taas. Wala trabaho sa mag-uumang nga tuski. Ay, mag-uumang na. Ayo. Kapoy dito kayo ang trabaho sa umah. Sabi ko rin itong balay mga tuski. Gamay na ng area. Ibati na ko kapoy sa kisap ng hawak. Ay, pinapita sa tabi na. Balihin. Airport. Kelebihan mo ito siya ako ni Patriot kay tulog ito. Pakilig mo sa ito. Ito niya kamatay sa unang magsusi. Tarong patay di siya. Patay ko rin. Tuski kung ayapan mo pasyon ka ng bubunga na anub na nakasayangan na ka ba may nga pasibunga pasyon na siya daagi para nga di nakaanub na
kahoy yan eh. Hindi na rin supon sa liman. No. Nagkita kita si Sumbos. Oh. Ano to si? Naasis lang to. May music sa subong. Yung mga copyright na punta na eh. Music mas nanay. Ha? Masa tu? Gutom daw siya. Gutom daw siya mga kututski. Kalau sa dito. Okay. Gapan ka diya. Kailan ko gatas ng kuskin mo ganyan kung tumon. Kailan ko gatas din na. Ngayon ko kung ba't yan kung
nga sa kan. Sa bilas. Ha? Sabi yung mga kono. Gas na yung ako ko. Sampai orang yang magtusit sa pitas punuan. Tumba. Kumok mo ni kana. Sa sila ko. Layak dia punuan. Hả? Có luôn, có rồi. Terus ya.
Tikon mo kasi. Pili ba ito ang kuntit ba nga tinarong ba? Tinuod nga kuntin. Wala kayo mag-follow mga katuski, no? Kabantay mo na. Wala kayo mo tanaw. Okay. Abot ko sa kahit buti pasabot ana. Pero kung kana gani mga malaw ay ngila mga video. Grabe mga katuski, milyon-milyon ang mga viewers. Kung magbuhat bitaw kag tarong, dili na pansinon. Labi na gid ka ng mga religious bitaw, mga religious ng mga okay nga kung gina-video gid ang kuan. Yung video ang seminar nga ginahimo na mo dahil kada gabi sa mga iglesia, Muslim. Kaya rin kamaya sa mag-follow mga katuski. Gamay kay mga ginagmay kay mga views. Pero kung kana gani mga laway kayo, kanang mga ubo-ubo, sabi milyon ay. Sabi na gyud katautan sa tao. Kung sa ganito mga laway, mahinoy lang ang ganahan. Di man napakilabot ako mga katuski pero mao gani ako nabantayan. Mag-video gani kag taro tinaro nga content mo. Kaya na lang yung pagdahom nga daghang kag followers. Paghimo ganig binuang sa mga laway. Diba? Minilyon yung views na. Pero bahala ko kay views mga katuski. Hindi ko magbuhat og ginana. Kay kalipayan ra na, kalibutan ra na. Tapos panahon o mawa tas kalibutan. Dako kay posibilidad impierno gid kung tulungan. Lagi way views, wala ay mag-follow. Basta atong trabaho minayo. Dili nang binuang pinastos. Ora na ko na matigdal magtuski. Wala akong mahilabot sa uban nga mga ano ya, mga vloggers ya, mga content creators. Pero kung mahilabot ako lang nagpa balon ako ba na kung magkuha ganita, mag content ganita og iya sa religious. Kani mga buhat nga tinarong wala jud kay tay views. Kumpara sa mga dili maayo nga talan-awon. Mura na sige kon mga tusi. Alam nyo ikalain. Padayon sa piki karma ko man. May na.
vacuum ito, likod, asa ang balay. Kamay kayo tanawan eh. Di mo lang ganahan eh. Labi na ng mga mayo kaimtan.
Okay, mga katuski, mana? Hello na. Kita eh. Kita yung video. Singot. Ang katuski yun. Hindi na. Kini mga kahoy, sanga. Ni kalayaan eh. Amo ray daw banda, ni rakilig mga katuski. Anam-anamon lang ba? Di na makakoton ito sa layo. Kapoy naghakot. Di na mo sa dool daw ba titig na yun lang. Para nga di mo kusog ang kayo. Sige mga katuski, di na may kutob. Ako misis o, naglikod na. Initan na. Initin kayo mga katuski. Salamat kayo sa inyong pag kuban kanunay. Please subscribe, like and share Katutski TV mga Katutski sa Facebook page Katutski Arellano. Salamat, bye bye.